Ah, sige lang. Oh, di lain lang. Sige. Di lain ba lain niya na. Naglain ko lang. Oh, di mo lang yung taon mo to. Nagsaka. Nagsaka sa lubing. Ay, botong na lo ya. Oh. Agak botong na gusto nga dinhi mo umpra na ubos. Kala ko ano ba umpra pa man sila. Grabe ka luwag ilang. Sa bagkata sa umpra karo dunay. Bahin sa ko tubigyan sa kali ini. Di yun. Palkatar mo rin lang ko. Diri nga botong mo sa ubos ang ganda. Katong mas takas. Makita ba dito? Ay, kaya makuha ng tadin ha. Makita ba dito? Dari plaster ka. Pero, man. Sa baba makita dek. Diri ka magsitas mahal yun. Diyan lang. Sa effect lang. Traktor na ah. Walo na kabo. Ano? Agay. Kana. Tapi say? Kanang nangaliki lang ang sinapit tubig. Napa nga tubig? Dabong ba? Ha? Dabong? Nasa ko, maglingod. Maglingod ko na lang. Ado ka lang ito mga lima kabuklo ya. Isa ka mo kay mga imah nini. Lukat na lagi sakto. Walang ubos sila. Oh, gato, bisa ni mo? Nalayo man kaayo. Karon na lang yun doon, no? Ubos, dito na to. Para makita yung mukha niya. Dani gali siya, yo, unya, dana, or katong dito mo bo. Yo! Nag-ihap na sila oh. Nagala, nag-ihap na sila sa lobby. Nag-ihap sila. Nagsaka na siya. Nagsaka na siya.
Na nagpukong na siya sa daple no. Tukong kay watch man tayo. Mm. Wala na dito. Pareho nga ako nga kung may ako nang adita makagawa ko lug karon sa. Wato may dapugon. Nya unurun ba? Pan pagit bumbahon. Lain mo tayo. Di may hanaw ba aso? Ano to si Rinal. Parang kuan kana. Nganong matabang man daw siya, pakanon pa man siya. Nagbunot na sila oh. Bunot Doon na. na buntan, tintos na kabuog, buntag pa. Ya kung pareho nga. Isa-isahan lang niya pag kuano, pag bunot to. Hina na ko tintos, buntag pa. Isa-isa ra yung kuan kay disable man eh. Isa-isa ra yung pagbunot to. Aning kamot yung taon siya nga nakakwarta. Aning uban nga mga hitso. Pangawat lang kini, ha? Pikas-pikas lang kamot. Makapalit sa binlod. Ya. Nagdapog. Oo. Makita niya sa mga friends lang. Tanaw na ni mo pre. Nas parizo-zo nagbunot na oh. Nag isa-isa lang sa skamot to kay disable man. Wala-walahan na lang niya. Ito ning disable kay kogi pa kaayo mabunot.
Wala. Ano pa rin ko yung pagbunot to. Kaya disable man. Hayang-hayang. Sahot po ba? Sahot po ba? Kuligid sa niya. Magtimbang na. Balik eh. Timbang na sa lubi. Habog kayo. Saya pun tulgi. Spin mong na ang kuan. Ino. Ya. Ha? Apa po kapo? Ang namulga ko ringan dengan namatay. Ha? Magtimbang na sa lubi. Timbang na. Sampak. Basta